guys, simrang hilin eh. Ala, hapit hagong sipon. Ato sa may laman ng bisita mi dia. Adong naman may muli. Silipon ko na magamang dyan. Ngayon nga pagbuhol. Ano naman hitak. Di ba dinimitan doon may Krista sa una? Lapok man, ganang kagumot mo na. Ah, lapok man. Lapok. Lapok. Kawanan na mita, kaabot ng taguan. Ano ka muna? Taong muli na pudli. Tapos may guli kay kawanan. Kaya hibang lapok pagkila. Sundo na mingon gikan sa magdaong padong sa bayan. Pagod sa bayan, sakay niyo jeep papuntang Jason. Bisud. Nagbisud ko dali sa kuan kay kuan kanang ay tapok. Sa pagkumag na ng pulis, mabalik yung kulong-kulit ka 26. Mas pati ko no. Naon naman yung makabalik kami. Bilisod magbiyabiyahe sa putut-putut. Na. May bayan. Ano yun ang kulahan. Sakay na meron jeep, pagyason. Hindi na kami ipitan kay mga magkawan nun. Nawiran may panihapon sa ison. Kay ano kumiyam nihapon. Mura na masupaw. Hindi na naman yun. Ano kami? Ikaw? Wala na, matulang taka. Hindi na. Light pa may padung sa sakayan. Padung namin muli. Muli ka. Muli nagapait pag alis Manila o mag nakalakaw ka. Grabing anurusa. Baklay. Baklay may sakayan. Padung sa ila ha. Kumispila. Tamis kuan ka na ipilahan sa padung Jason. Buat pila pau. Bukan pila. Ang labay mo talaga ni gani ha. Saka pa ako bypass? Ato kita na ko. Kani sa una wa pa nino. Kaning kundo ani sa una no. Trabaho pa. Wala dito ko makatuod. May kami pilahan sa kuan. Padong Biason, baklay magikan sa bayan. Kagikan sa Magdaong, padong bayan, gatod dami sa palengke. Gatod dami ngundoy kay biyahe ngundoy. Magdaong bayan raman. Ga. Awiran mi panapon siya iso, no anas ko nagapuran na kay mura magkawanan na. Bisa ganahan og aliwaras. Tapos nang ipuyan kay di man kaso aliwaras. Ito jag baklay na mamili at bang sa kundo. Pilahan. Ito na ning babang nga jeep. Ang tagbang raman dito sa isuon, dalaw minja. Yaw na lang may panihap, unahan may kapanihap. Kapahawid kay magdali. Sunod na ta. Hello daw kasi ba tayo? Sakay ka na? Sikip man. Dalawa sa kanan mo dyan. Oo na.
Iros naguli kay na kita kalibutan. Basit o mauwanan mo dito sa muagi mo din hagbo na. Napok man nila ning maguwan. Nagburos kay maglaw ekonomi. Hanggang mong kubasa 20, 25 gamay og batong 20 45 tanan. Subakan na namin na magbuwad. Na makatitangad pa no. Magtanga dulu ya law ini murang probinsya gyapon. Kay gihawiran mig panyapon sang manghod. Kaya may katrakon manyapon. Ilis dan masupaw kay basin kuno di eh. Kasi kay jeep, kay strike pang gudron. Jao mag special mi mahal. Kay lahat mo na dali isang gibahian ni Mandu kay hindi pwede o kuan hindi pwede o kanang isahang tricycle sakjan o duha di makalusot sa biyukor kay higpit na sa tanan. Asa makamusulkat ka o dari ka dito gusulkatan na to ha? Rami buhulana lakaw nga rin tanawara agyo dari ha ang loko Wala nga kaming bonus. kaya ka 5 kung sa po dali kay alagi na ang daan madura manig nga ni mo'y ingin ko makagode po dari simba ko o nag kanang mga naksi upaw lazo man lapok bakay na paano may nag-uwi na isang bagong tanong pa o saan nga saging pa o tunang gamay balik Japan na. Saging hilaw na, hilaw ang saging. Iba nga saging. Presko po ito kay gan mo ito tanom. Nila no. Pagla mo tumadangag. Ang kanilang Christmas tree. Nana, dahil natataman kay na. Daghan nag-video na. Ang nagpuan na sounds. Pasad dami sila hadapit. At sa kamunggay kay maglawoy lagi ni. So baka na magpikas nga buwad. Libre gulay dahil. Taka pa, tara ko. Tara ko pa. Ilan man na? Yes. Oo ko. Pat kamunggay Gis, sabay naghanak akong kamunggay. Mo ni kaparat ang sa Manila. Di pa naman bagay mga di mahukdan. Ha? Sa mong tanom nga kamunggay? Bungan po. Ano pangaduan mo lang gibaw gamay pa? Paliko na. Namde pa yung tindahan na ni Pao. Sugod na glapok. Mali dyan kadekan nga di mo. Manihapon sang manghud kay hadlag sang kauli may glapok. Nasidsi po dari o maglaaglag o mag-uwan. Pero matod pa niya, bintahan ako nun eh. Kaysa una ko no. Ako no, mura na dyan ko no itong tanaman. Isa? Bintahan na kayo kitambakan? Mulai buhay lagi Manila. Lapok na galing eh. Ha? Hala. Hala, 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 hala. Hala, hala na iring. Hala, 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 hala. Hala, harap ito. Hala, hala. Oops.
Ate kamong ito ah. Amo lagi nang gibaguhan kay lutuhan man. Ngayon ko ang tangad. Abot na mi. Nami daw sili. Tamlilig bati. Pero bati uwang man. Ha? Kaliwa. Ligi kahiun ko. Yung kalden na. Ayo, okay, may tao. Ay, ko Diyos ko, nabot na mi. Ay. Diyan na tudbi, nakaabot na mi. Ano ba nung magit-ngit? Kita magudor, lasing ko na. Ako lang. Ang kami kay Yawiran mi ato ko naman hapon. Kay mamalingki ko nang isuon kay Isod man ako. ato man hapon. Nagbulos kay ning reklamo. Kusog ko nung lisod ko naman na kay muli na sa dito Aliwaros pod di po ko kapukusog ka ng video-video dito kay Saba kadto. Igura ko nakalili dito sa ang pagumangkon. Pabalik ko lagi ko na may karong Pasko. Kay basin na maiabot nga pinaskuhan. Kahit ano na mga pagumangkon na katong anak sa igsoon nga Hermelita Burato Florano. Ang katong nangutana nga babak mo ito yung mamang Aysa. Dito mamang mamang Aysa. Nagbulos niya. Pas bulakan nagmamang aysa nagpuyo guys. Ang Ang mamang mga Aysa. kontakan na mula agnan he. O ano po ito? Dugay na po itong panahon nga may magkita. Sugad nga ato mga tubang midaning kamera. Wa pa dito makauli. Wa pa ito makabakasyon. Bakasyon to pag 2019. 2019 na pag-reunion. Patong hanggang taon karon kay nakabakasyon mo tubag o pag-birthday tatay. Mga nakitaan to si Jana Ilhan. Pero mga isa dito pa. Salamat sa paglantaw kay mag-asikaso na po may panihapon. Maglawoy kung ring buros. Kaya agamang pangaon ganyan manok. Ngunit as naglawoy sawakan og buwad. Kaujag kuan kubasa batong og kuan mo pag probinsya gyapon. Lakay do na po'y tugtog. Aliwaros pud bitaw. Sabot, isa ko ay. Nagkaroon, no?